Yung pagbibigay ng ikapo kasi nasa Biblia. Yung hindi pagbibigay, nasa Biblia din, kaso lang, anak ng Diablo. Anak ng Diablo yung ayaw magbigay ng ikapo, gaya ng mga siibdit, mga Romano Katoliko. Anak ng Diablo. Nasayod ta nga sa ulahing mga adlaw ana ay manungha nga mga mini nga magtutudlo og mga mini nga mga propeta magtudlo og balitad. Unya ang ilang tumo og tinguha mao ang pagpanapi, di ba? Suma pa ni San Pablo, Romans chapter 16 verse 17, kining maong mga tawhana wala mag-alagad kang Kristo kundi nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 2 makit-an og basabta nato nga din kining maong mga tawhana ang ilang limbungan mao ang mga inosente pinaagi sa paghimo og mga tinumo-tumo nga mga istorya o tinumo-tumo nga mga sugilanon. Sama ining pastoy nga ato ang tagaan og reaksyon karon mga sir og mga ma'am. Ngun pa niya mabasa mo daw kuno sa Biblia ang tawag ining ikapulo or paghatag og tithes or kanang 10% kumbaga ikanapulong bahin sa imong gitawag og kita. So karon ang pangutana na apil ba ang mga pastoy nga mokolekta na? Ang pangutana una, asa man gihatag ang balaod? Kasi siyempre, kung asa gihatag ang balaod, kadtong gitagaan, mautoy ana ay dakong responsibilidad or otoridad sa pagpatuman sa maong balaod. Niya, basahon nato ang balaang kasulatan. Hebrehanon kapitulo 7, bersikulo 5. Og ang mga kagikanan ni Levi nga mga pari gisugo sa balaod sa pagkubra og ikapulo gikan sa katawhan sa Israel. So kanang gisulti din sa balaang kasulatan nga tawag ining muhatag tag ikapulo na ay mga responsableng tao nga gitagaan og tahas sa Ginoong Dios nga mangulikta sa ingon. Mangulikta ni anang maong gitawag og tithes. Og sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan ang gitagaan og katungod nga mangulikta ni ini mao kadtong mga pari sa laray ni Levi. Ang question kinibang mga pastoy karon apiling pastoy atong gitagaan og reaksyon naaba ni katungod nga mangulikta, gitagaan ba silang sugo sa Ginoong Dios nga sila ang tawag ini mangulikta? No sir, no ma'am. Ngano man tungod sa hinungdan nga ang maong paghatag sa ikapulo sumala paghapon ni San Pablo nahunong na kana after sa kamatayon ni Kristo kay ang tibuok ang paghalad sa kagalingon gihalad man ni Kristo didto sa gitawag og krus. So kining ikapulo nga ilahang sige gitawag kining reklamo ang mangulikta ni ana pari dili gitawag og mga pastoy. Wala sa balaang kasulatan nga pastoy ang mangulikta, ilabi na ning mga pastoy nga ning buto lang mitoy hakaw lang after 16th century. So diha pa lang daan pagpamakak na kana, pagpamakak in the sense nga dili silang gitagag otoridad nga mangulikta. Sa maong text number 2, pagpamakak in the sense nga nagpatuman sila ni anang maong pagpangulikta nga di sila mo igitagaan og otoridad nga mangulikta. Number 3, pagpangawat ka na atubangan sa Ginoong Dios. Sa hinungdan nga again, usa ka na kapag balahura or pag-insulto sa Ginoong Dios nga nangulikta ka nga wa kay koneksyon sa Ginoong Dios. So mahulog nga si bisan kinsa nga muhatag ni ini sa iyang ikapo nga ang iyang gitagaan mga pastoy dili ganina mga pari pag-insulto na sa Ginoong Dios, pag-insulto na sa iyang kabubuton instead of malipay ang Ginoong Dios nimo masuko na no ang Ginoong Dios nimo nga naman tungod sa hinungdan nga instead ang kanang mo ikapo para niya dito man nimo gihatag sa lao mga bulsa ni pastoy. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II.TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now, andito pa rin po sa social media. And until
until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.